nida. Kami video kining dabong. Nanganitan ako na ko. Oy, tag-iya. Yay! Doon na may nag-ukoy-ukoy sa abong kawayan. Manguha siguro ni dabong. Ini. Ini ani. Dako sa dabong. Karon ka. Hoy! Nagunsa ka diha? Ha? Kanganong diay? Isa man ka? Ah! Yati rin noon. Wa ka makailan ako. Ay kung sa mukha diri ha. Ngita mi kog bitin. Unsay bitin? Nga wa may bitin diha. Dabong may naa diha. Brad. Ako ran ni ang sabwa. Dagko nagdabong, tagaan lang tika. Unsay tagaan? Ako man ang dabong. Ako may tagiya diha. Ha? Tinuod ka? Ika di tag-iyaan ni. Ako mo lang. Ha? Bangas ka?